Truck driver nga empleyado sa planta sa Bakal nga gituli sa Villanueva, Misamis Oriental ug laing tulo ka mga tulisan nga gawas nun pa ang gipasakaan na og kaso sa kapulisan. Ani ang report. Gipasakaan na og kaso sa kapulisan sa Villanueva ang truck driver sa planta sa Bakal nga ilang ginakop aton sa gimong follow-up operation adlong Miyerkules. Ang sospek ang gitumbok sa kapulisan nga kakontsaba sa laing tulo ka mga tulisan nga mo'y misulod sa planta ug nalimas ang kapin 1.3 million pesos nga kwarta ug alahas sa kantin sa planta. Patay ang usa ka gwardya samtang samdan ang laing kaubanan human gipamusil sa mga tulisan. Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs o robbery with homicide ang gipasaka batok sospek og laing tulo ka sospek. We are very much confident no nga kining kaso masulbad nato sa hinanaling panahon aron usab atong matagaag hustisya ang pamilya sa maong security guard nga namatay gyud sa maong pagpanulis. Hinoon, daan ang gipanghimakak sa sospek sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang giingong pagkalambigit niya sa pagpanulis. Padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan og nakipagkoordinar na sab sila sa uban pang planta nga anaa duol sa lugar. Nanawagan ang kapulisan sa mga patigayon nga hugtan pa ang ilang mga seguridad nga ginapatuman. Ato ang gipanawagan to report no, give information sa ato ang kapulisan sa Villanueva Municipal Police Station. They can always call no sa ato ang hotline numbers and we assure no ang ilahapong safety sa ilahang security. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.